Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Kining amahan mahigala puting sukua. Kay kini man ko yang anak laging dalaga, naguyab-uyab na ba? Naguyab-uyab karon kini ni angon sa bang hitabo ang mga sukid di paminaw nga kana na ang gibalhin na nag-eskwelahan. In fairness sa amahan ba? Depende mo ni kini duha ka amahan ni nag problema ni ron. Kini usa ka amahan sa ining babae. Iya giproteksyonan kay babae god. Niya giyuyab-uyaban mahigala ining kon mga minor pa ni sila 16 years old na man dili ko lang nganlan ning kon kay mga minors man giyuyab-uyab ni kwansan minor po sa uyab-uyab ba unya kay kung magduda nga mahanlan nga kwan ug lahir bag ginisihan tong lalaki ay kansi sa babae raw ning iya ora mag sumuna nga gisigihan gud ni kwan samahan nya di man nahitabo nga wa mananghit bay galagi date man yang anak. Walang sige naman ko date sa kuno ni. Aso kong amahan kay niya bang makahuman ang tag-eskwela niyang dalagang anak. Yung date man. Sus na hinayak mahinong amahan mga sukin tigpaminaw. Iya mang kay mo sobraan ako nun ni Daypod. Murag doon na istorya sa anibang kwan. Lagot siya nga. Madi sa guno kaya mo kwan sa kuno. Tili mauwas na siguro kay kanabang agi man tanan ka ng 16 years old, 15 years old niya magbisita mahigala maghupo-hupo ka ng kuan. Hupo-hupo ka ng kabulakan diha sa kay naay ginikanan. Kini mo ni tabuasos na sakpan man mahigala. Gikulata sa amahan ang boyfriend sa iyang anak. Pagkulata ron bunog na karon sa pikas sa habig pod, siyempre ang katupong papa pod sa lalaki, suko, sad. Ano yung masanang kulatahon? Kaya ka na, may nana mga dalaga ulitaw, mag-uyab man ng kuana. Ila po na. Yang anong kulata man mo. Nagikihan ni ron ang kuan. Gipadakop ni Papa, napriso ron. Si Paul Aurota sa Karkar Police Station at tagag pagtagad. Yes, Paul? Lahat ng tanong, DYHP. RMM Report. Ato na ikauban kining amahan pag-ipailanan ni siya kaso yun sa atong kapulisan sa Karkar si Ricardo Gilwano 30 anyos radyo Manatronero Phil ulitaw ni siya dili siya kasal ni atong inahan sa iyang anak single dad live-in partner ato niya pwede na nimo siya mapangutana radyo Manatronero Phil. Hello Cardo, kumusta naman ka din ha? Sir, naadre sir. Naar ka diha. Nga, ikapila na mong adlaw ni mong tanggong ka diha. Ikapila naman kagabiin mo na priso ka. Pero sir, ako sa ganun sir. Oo. Sige, ato nang gikonon kay kasabot sa kasamahan, may amahan sa babae, yan proteksyonan niyang anak. Babae ko ng ako. Pero katupong amahan speakers po, ano man, nakulatahan sa ng ako. Marag ba? Sa mo nang hitabo ang mga sukid di paminaw. Atong tagag-pagtagad. Cardo? Okay ra ka, Cardo? Yes, sir. Oo. So, sa man gipasakaan na kagkaso or wala pa? Gipasakaan na, sir. Pasakaan na. Ngano na hinaykan man to ni mo kulata po tong boyfriend sa imong anak ka, Cardo? Sir, kanang wala ko kibalo, sir, nga wala ko kibalo, sir, nga akong anak na naiuyab, sir. Mangutan na ako sa akong anak nga tabay siya uyab. Mo normal siya, sir, wala. Wala niya katong higayon na, sir, nga padulong nako uli, sir, na tuhan ako nga naam na uyab sinasalta akong emosyon, sir. Naglagot ko, sir, ba mo tong na akong narapatan ng gatong ang iyang uyab, sir, akong narapatan, sir. Wala to nako kuan na, sir, nga ako mahimo, sir, ba ako sa kaibot akong ulo, sir, ba kay gumiskan nga
na nabitay uyab siya sir kay ingon man kong anak na wala siya uyab. So nainit ko dito sir. So tapos sir nga mao to nga ni naubo sa akong motor tapos ako silang gadto mao to ang laki akong gingnan nga kung anong wala man kamanangin ako dong. Ako, wala din yung lalaki na misita sa inyong tarong? Wala sir, wala ki manangin sir. Wala ki manto sir gawas og ukir man ta na sir nga ukir sila maguyab-uyab sir nga manangin yo klaro sir ba kay kung sa may tabo sir ari man ta amahan sir kay single father ba ito sir. Ari amahan na to pangitaon sir ba. Oo. So kining bata nga kining imong anak dalaga ikaw ginagatiman in taon ani. Sukad pas pagkabata? Sukad sir 2 anyos sir. 2 anyos. So asa man to imong live-in dahil gibiyaan man lang ning bata nga kasagaran adto man ta sa mama ni. Oh, mao lagi sir nga nabuwag mi na sir, dugay na sir, tagaliti man to sir. Ang yang nganong nagbuwag mi sir, ang yang unahon, ang iyang mga nigsoon sir, biyan niya ang pamilya sir ba. Nasakitan bisa to sir. So moto nagkabuwag mo pero kining bata, ang sugot ka siya nga anak ibilin din nimo ning bata. Oo, sugot man siya nga akong dadon. So moto ikaw may nagpadako in taon ning bata bisag single dad ka imong gipadako ni pero imong of course kay amahan man ka ni imong anak babae imong giproteksyonan kay babae man taon ni. Oo, akong proteksyonan sir. Oo. So pila na may edad ini imong anak? Mag-16 na sir. Mag-16 na. Oho. Unya katong 2006. Okay. So, eskwela ning bata sa man to katinuod niya mo ning gibalhin og eskwelahan kay naguyab-uyab. Di ako ibalhin sir nga ako ibalhin sir kay ingon man yang mga kuan sir nga nagaguyab pero wala ko kibalo sir nga naabag gyud siya uyab. Wala ka kibalo. Dili man mo tukan sir. Siya nga ingor man siya nga wala siya uyab. Mao bitaw nga akong purpose nga para mag-proteksyonan akong anak. Ako lang gi-transfer dito sa Hunog, Guadalupe. So daan na ka nakabantay nga murag naa na uyab-uyab sa imong nahibaw-an nga o imong nadadunggan mo to imong gi-transfer ning eskwelahan. Oo, ako ipa-transfer. Ako wala akong mutuwa akong istorya. Kay bawo ka daghang kay mga marites nga ako gi-transfer. Pero kining laki unta to kung namisita lang ta siyag tarong sa inyo, okay ron ta ka kung namisita lang ta siyag tarong. Wala na problema sir, basta iya pa pakaslan dayon sir. Ang imo lang mo kay nga lipat-lipat lang mo lang imong gikuan. Wala akong problema na sir basta mananghid lang sir, tinarong lang sir ba? Kanang laki na respetar dito sir sa amahan sir. Na mananghid dito sir ba para dili ko mahibong asa ko mangita. Mo imong gikakuanan kay wa ka kahibaw kung asa pangitaon ng imong anak di ay. Nabay mga panahon kini mong anak mga usa man grade, usa man nga grade na? Grade 10 sir. Grade 10 usa man iyang classmate ning iyang uyab? Wala ko kibalo sir kay dili man ako tugan sir. Di mo tugan. Wala sakit kayo nako sir sa pag-amahan sir ba. Basin no dili mo tugan ang imong di mo tugan ang imong anak kay mahadlok pud siya nga masuko ka maguyab-uyab siya. Ako ka siguro sir kay ako man siyang gingnan sir nga mag-istorya mi sir nga okay ra nga maguyab nya una imong pag-eskwela kay ora na akong kahatag pero pananghid lang yun nga og na kay uyab nako okay ra man taw okay kayo ko. Kini ni ang pero ang problema ani kay nahinaykan man imo mahinong gikulata tong lalaki. Mao lagi sir wala na ko madala sa akong kuan sir kay nainit na ko sir ba. Gawas og ni kuan pag na akong laki sir wala ni problema sir. Iya pa lang nilaos pa lang sila sa balay sir ba. Iya akong anak kasi asa sila manuroy yan lang yung ikuan sir ba. Paita dili lalim na si mong kabahin sad no nya karon katong usapod kaamahan kay iya pong anak may kuan taon. Unsa man to imong gibunalan sa kuan flower base? Dili flower base sir kanang butanganan sa coffee stirrer. Maoy na kuan nimo? May nagunitan ako sir, may nahampak na ko sa ulo. Nahinaykan lagi nimo wa ka makapugong no sa imong gibati intong panahon na? Kuan nimo na ina nga imong ipatawag makigistorya ka na istoryahon lang ba? Nga imo lang pinahan nga kuan. Pinana. Wala na ko nadala sa inana sir. Ang ako man kaputong may akong gikuan sir. Na murag na pasawabi akong kaputong sir ba. Moto akong nahinaykan na hinoon. Pero wala ko intensyon na itong bata sir nga
ako to siyang dapatan o unsa. Ang ako lang nasakitan sa nila nga mga bata, wala lang gyud mananghid sir ba? Mananghid, ang pananghid lang gyud akong kuan na. Manong wala gyud mananghid. Kinsa may nakasulti nimo nga naa diha nagdate-date imong anak? Wala sir, kanang ako ra nakitaan sir, naaktuhan ako sir ba? Naaktuhan nimo? Di ako naglagot sir. Naaktuhan ako nakitaan sir ba nga padulong ko uli. Oo. Moto nga kuan. Uyo, pag kuan nimo pag gyud sa man imong gisukmag ni gikuan or gibunalan nimo dayon sa mga hitabo ato, imong gigunitan? Sir, wala pa sir, ako pa siyang giadto sir. Diya sa kampihan sir, ako pa siyang giadto. Tapos ako ipangutana sir nga nganong wala magamanangin ako. Karon palagitan nagkaila. Akong ginang niya tapos wala naman ang tingog. Mo to akong gisumbag kaduha. Tapos ni barog siya. Mo to nga nakakita ko kuan butanganan sa office terror. Mo to nga akong nahambak siya. Tapos ako nahambak siya mo to nasumbag sa walik. Mo to nga pagkuha na to nadugo na. Mo to nga pagdugo na nagmahay na ko nga nganong nabuhat ko na to. Ako na siyang gibuhian sir ba. Unsa man imong anak unang higayon nga naguyab-uyab? Oo, mao na sir, primero sir. Primero na sila nakapan ako na nagabuyab. Okay, ana mo gud na kanang di malikayan ba nga kini mo dagko na mga bata usahay ang kuan sa ginikanan ni igo lang gis pagsulti no kay wa man sigud ta magsulsunod nila. Oo, mao ni sir, wa ta magsulsunod ki sir. Ang kuan na ginana. So, diya sa balay, kaning imong anak sa man mo helper sa inyo or kamo ran duha sa balay in town nga nag-uban? Wala sir, nagtikit rami lang mama, sa akong mama. Ana mo, nag-ipon mo si mong mama? Oo. So, pero kini imong anak, mulakaw siya, kay mo eskwela, sa man, inig-uli, hapon, uli na po sa saktong oras? Oo, muli. Wa man kaningon nga nabuntagan, wa man kaningon nga kuan? Wala sir. Oo. Katurang igayuna sir nga, katong nagit-sir ba, wala, okay raman sir, yung pag-eskwela. Okay, nani nahinay ka nimo na krimen na hinuon ni. So na karon na prison na hinuon ka diha. O sa may plano nimo napasaka na kag kaso ka mo plano mo piyansa ka dina or unsa man? Mao lagi sir, pila si piyansa sir ba? Oh, ang imong anak ni bisita na nimo diha. Oh, dire na sir, ato nagkuan sir, mga pagkaon ako. So unsa man tayo sulti si imong anak nga na among mahinuon ka na prison, mahinuon ka ni kalakiha? Ingon ba sir nga ngano ko na akong gisumbag? Oh. Kunya unsa man ang katong kuan, ang katong nagkiha nimo ang bata wa kay plano nga magsitol nila, mga kag-suri na lang nila inaning hitabua og sa amahan. Naa sir, pwede ba? Pwede ba kagsitol sir? Ay ko lang. Unsa man to pagkabunog na nahinaykan to ni pagkabunog dako-dako tong igo sa ulo or unsa man? Sir? Dako-dako tong bunog sa ulo? Sa imong gikulata? Igo ra nasama sir ba? Oo. Kay kinigod panalitan og noon na mga batanon pa man sila pero magkadayon na sila magkumpare man sa mo tong lalaki katong papas bata. So mura og Oo. basin og masabot na lang ninyo siguro na mga lang kag kuan siguro. Kay dili ni masitol mapriso ka ning kalaki nimo. O pwede sir, mga lang ko makigsapot lang ko sir. Oo. So dako ning leksyon sa imong kabahin sad kahibaw ta sa imong gibati dili lalim no. Isip amahan pero kanang ang imo pong pagsulbad sa problema na hinaykan himo uno-oni mo nakahimo kag laing problema pa noon. Oo. Oo. Paita. Okay sir. Oo. Pero kini imong anak suod mo ini imong anak nga babae suod mo ani niya. Oh, so sir. Wala nimo sa istorya kanang inamiga na lang ba para motug-an na sa unta nya imo friend lang mo nang imong anak. Basig mo limod sa dinimo nga kanya goyab-uyab na dito. Mauli sir, di mo istorya sir nga naa siya uyab sir. Oo. Kami pangaon, akong istoryahan dili man siya, dili siya mo open. Wa nimo ni hugti imong anak basi og kanang paparigi kay ka nya imong anak mura og kanang kuan mura natuok sad nimo hinuon sa imong pagka overprotective. Wala sir. Okay naman minduha sir. Oo. Na may uban anak nga kuan, na uban anak nga no lalaki masagod ka pero
Sus, dili rin parenting ni nga issue sad, apil ni sa kwan. Kalisura ining kalakiha. Okay, Paul, mawala sana, Paul. Walag makwantag kaluoy bisad taon aning tabua. Sige, Roberto, salamat kaya. Si Roberto, Radyoman Attorney Roberto, taga Guadalupe, Karkar ni sila. Kaya dito sa dinay tabo, kay iya mga akto ka, no? So, kung napangutaan natin si Police Lieutenant Colonel Arjolito Cabagnot, ilan na napalag kaso gahapon, no? Ang kining pagkamunog sa minor, no? So, ang iyang hangyo lang, sipa makita dito, ang kairing gidikanan ani imong kulatang minor taga Karkar, may kamilya, no? Usan man ang barangaya diha gani, kuanan kanasuhan. So naminaw man sila ron, sige, awhaga di. Naminaw mo inahan sa imong tulog sa may imong awag nila. Sir, mayong buntag mo, sir. Pwede po mangay ko pasaylon mo. Igsabot na lang ka. Pwede ko makigsabot lang, sir. Ron kuan na lang. Paita. Loy tawag na to, sir. Single father ko, sir. Ako rin nagbuhay sa akong anak, sir. Sa imong trabaho gani? Installer glass, sir. Installer asa man? Sa Dira. Dira Karkara. Sige. So mo ti Radyoman Attorney Rubel, no, sa pag-ari diri sa Karkar, at ginabi nining maong papa sa babae ni bunog sa iyang hinigugma sa iyang anak, no. Auban ako si GC Simon po sa atong RMN Patrol, ako inyong Radyoman po Lauro, DYHP, Tatak RMN. Ang Best Radio Commentary Program ng 20th Cebu Archdiocese Mass Media Awards. Straight to the point ni Attorney Rufil Fernandez Banyo.